Mga pribadong tunghaan nagpahigayon usab og managlahing modalities diin uban kanila nagpatuman og online classes tungod sa kainit sa panahon. Samtang ang DepEd may respeto sa desisyon sa mga LGU sa pagsuspenso sa in-person classes gumikan sa epekto sa El Nino. Sayra nato ang detalye pinaagi nining report. Sa unang higayon, gipahigayon sa gawa sa NCR ug karong tuiga sa Dakbayan sa Sugbo ang panagtigom sa Federation of Association of Private Schools and Administrators kon FAPSA nga gitambungan usab sa mga opisyal sa Department of Education kun DepEd. Gila ang natampo sa mga pribadong tunghaan sa pag-umol sa kahibaw ug katakos sa kabataan. Samtang sa nasinating sobrang kainit karon sa panahon, admitido sila nga apektado ang kalihukan sa ilang mga eskwelahan, busa mipatuman usab sila og mga pamaagi aron dili mabutang sa peligro ang mga tinun-an. Ang uban kanila nagpatuman og online classes, sama na lang nining tunghaan sa lungsod sa Compostela nga mga magtutudlo ang anaara sa classrooms nga nagatubang sa ilang computer sa ilahang pagtudlo sa mga tinun-an nga atuara sa mga Pinoy-anan. Sa lalawigan sa Sugbo, adunay mokapin sa 200 ka mga miyembro sa mga small o medium nga mga pribadong tunghaan. Bisan og gihatagan ang mga private schools sa DepEd o kagawasan sa pagdesider sa lakang nga pagahimuon, gitan-aw usab nila ang kaayuhan sa mga bata. Adapt yun tag mga different modalities, so naatay ang uban natong mga schools klase ra sila half day, na uban pod so naatay mga time nga asynchronous ra sila or nara sa balay unya ang uban kat kay challenge man pod sa uban pod ang kanang internet connection, so mao na nga asynchronous no unya pag human katong naay stable internet mao na nga mag online classes. Private schools are encouraged to do the same when they look at the forecast from the DOST Pagasa, but of course we cannot directly order them to suspend because they have their own board of trustees and board of directors that manage the affairs of the schools. Sa pikas bahin, giklaro sa DepEd nga girespeto nila ang pagsuspenso sa face-to-face classes sa pipila ka mga LGU, labi na sa Sugbo. Gitanausab nila kung unsa ang makaayo sa matinunan subay sa nasinati karon nga hilabihan kainit sa panahon. O dili pa kay ta kwan sa danger side, but napata sa caution. Mao na we keep on reminding our teachers, our parents, and our learners and everyone involved in the learning no sa ato ang mga bata na magkuan gyud anang mangandam gyud no una kinahanglan magsigid inom tubig. Gidugang sa DepEd nga bisan og gihatagan og kagawasan ng mga eskwelahan sa pagpatuman og lakang paglikay sa epekto sa El Nino, ang mga ginikanan gihapon ang makahukom kung paeskwelahon ba ang ilang mga anak o dili. We are fully authorizing our school heads to suspend face-to-face classes and automatically shift to alternative delivery modes or blended learning in the event that there is extreme heat, particularly when there is an advisory of forecasts coming from the DOST Pagasa of 40 and above heat index. Kauban si Clufer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.